30 ka mga parimay ang gidemolish sa mga sakop sa Housing Urban Development Office sa Sitio Riverside, Barangay Look, Dakbayan sa Mandaue. Among dapit mo itukuran sa socialized housing project sa Dakbayan. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, nagmalampuson ang gipahigayong clearing operation sa Sitio Riverside, Barangay Look, bisan pa man sa resistance sa pipila ka mga molopyo. Diriyot moulbo ang tensyon tali sa mga sakop sa demolition team ug mga molopyo nga sakop sa Riverside Homeowners Association kaganihang buntag. Kini human gipatuman ang demolition order batok sa 30 ka mga panimay sa dapit. Mitumaw kadali ang tensyon human gihimong panagang ang mga bata sa mga molopyo. Hinuon ang mga sakop sa City Social Welfare Services ang miatiman sa mga bata. Samtang hugot nga seguridad ang gipatuman sa dulan 200 ka mga pulis aron mapabilin ang hapsay ug kalinaw sa demolition. So far gikan sa sugod sa atoang demolition dili siya inana kaayo pa ka gubot, although naay mga kadyot ng kaayo na mga moment ganina nga ang mga bata o mga kababayan ang ilahang mga gipang front. Okay mata sila. Pero nasud ang piston ug ang kadamay. Diha na sila nausab. Doon na ni volunteer unom kita kabuklan. Manay na pakahimutang nila. Diha sa side kay ni sugot man ang private nga temporary sa sila diha kay total inigituman sa building adto na sila. Way nahimo ang mga molopyo gawas na lang sa pagyawyaw. Matud nila dili unta sila angayang tandugon kay dugay na silang nagpuyo sa dapit. Nabalaka sila karong mupuyo tungod kay bakanting luna nga kasamtangan karon nilang kabalhinan gamay ra. Ngay nani ron giguban mo ba asa mo puyo wa mi puyan. Asa mo anak na mo ron asa mo mga tawro mga anak gagmay pa. Wa kay eskwela, wa may katrabaho gani. Ang amo lang ipangayo mga unta kay ila magiganing ko ang amo gipangayo ang amo lang relocation. Amo ka puy-an ba? Kay asa man human ini giguban na ni asa may mupuyo. Di may masupak og yun mi. Ha? Masupak yun mi ani oy. Ano naman? Imi kabayad anang kundo. Samtang gisugdan ang paguba, ginahinayan usab pagkural ang dapit aron wa nay mga tawo nga makasud niini. Sa dapit tukuron ang tulo ka building nga may taglima ka andana nga magsilbing socialized housing project nga gihatag ni Presidente Rodrigo Duterte alang sa kalipikado nga mga molopyo sa Dakbayan. Kapin sa 300 ka mga beneficiaries unya ang makapuyo kung matapos na ang tulo ka building. Gitataw ni Tony Petuanico, ang head sa Hudo, nga ang 30 ka mga pamilya nga apektado sa demolition may prioridad sa socialized housing. 600 pesos hangtod 1,000 pesos matagbuan ang ilang mabayran. Kay gipakita na nako sila sa certification nga gipirmahan sa mayor nga sila may atong priority nga beneficiaries. Nya 3 buildings man ato ang itukod, so sa ining common sa ka-building ibalhin din nato sila. Yes, Bob, ang tukurong housing project diha sa Barangay Look mao kini ang promise ni Presidente Rodrigo Duterte alang sa 1,000 ka beneficiaries nga informal settlers sa Mandaue City. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live update.